it's me, ang asawang tambay. So for today is, ubani ko ninyo manglaag mi diri dai sa akong ugangan na laki sa another side of bukid ni siya dai. Kung bukid ning amua, mas bukid diri dai o grabe ka bukid. Grabe gid itong tumoy gid kayo sa buntod ang gambot nga nung naapagi mga tao nga nabot diring dapita nga perti man ging kuana. So mga today, gisugdan na nato og biyahe no. So among gibili na mong sakyanan kay dili man pwede masulod ang sakyanan diri dai. So nindot pa ang nakita ninyo nga dalan diha pag-abot sa unahan makaingon jud kag pila ka praise the Lord Ginoo ang imong malitok. So nindot kay ang view nindot kay diri ka nang laglaag lang gid bitaw nga kanang nindot jud guys sa natanan pero dili may permentihon kay makabughat ang adlaw. So karon nakita niyo akong tingog nga mura jud kog nasip-on og naubo kay grabe ka init ang biyahe. So before ka maabot sa Barangay Gibo, so magian sa nimo ni mga inani nga mga lake nga mga nindot kay nga view nga grabe ka makaingon jud kag amazing kay kung first timer ka diri makaingon jud kag grabe ka nindot ani nga maagian or mga lugar nga atong maagian. So mao na siya dai. Grabe ka nindot. So pag na dai mao na niya nagsugod na atong dalan nga grabe ka nindot. So dito nga part is batik ito nga dalan. So mao ni atong ma-view nga makita nga nindot so kay dai. Oh, makakawala jud siya stress dai. So kana nga dalan dai dito dai nakita ninyo kapaspas ba ni kay naay bati nga dalan na asay nindot. So mao na pud ning ikaduha na to nga mga kanang mga pagsulay nga magiano. So mao ni siya gipanaon na lang ni kay bugat man si Rene James niya lalom-lalom so mabasa ang among karga. So mao to ga baklay-baklay me. Grabe ka tin-aw ang tindog ang tubig dilami kay saluman kay grabe init be kay. So mao to naabot namin sa Barangay Gibo. So mao nagdidiri so nagpalitsyon dai si Papa kay maabot ang yang mga apo. Charos to mao to dai naan sa durian dai daghang durian si Papa diri gagmay lang sad kayo pero lami kay tapit mi isa. So mao to pag-og magasuri-suri mi diri sa asyenda chari. So mao to dai subay mi diri sa kanang magalingan sa galingan din sa kong ugangan dire sa mga so, nga tanang taga bukid dili na kayo hago moadto pag syudad kay na anay galingan dire sa bukid. So mo na siya dai. So, cute lang ni ang galingan dire. So, perfect na nakaina sa dayon na mutong mi syempre kay daghang kalubian og naligo mig suba. So wala lang kay ko samud ato nga adlaw nga naligog suba kay grabe kasakit akong post on kay first day sa akong dugo og mao ra to bye.